Higala, mayong buntag atong simbahon ang Dios nga mo'y tag-iyas tong kinabuhi. Simba ta higala. Gituman ba na? Matagliyog nato sa panalangin nga gihatag sa Ginoo, ato sang pasalamatan ang Ginoo. Unsay nakababa, nganong nainana ang itabo sa kinabuhi. Kung sa ingon Timoteo, money is the root of evil. No? Ano na yung mga pagsilos? Ano naman siguro mo niya na? Igamit sa yawa ang kasing-kasi. Kunya iangin ang iyang pamilya. Dili ka tinuod nga ligugma kung ano na pagtuo sa Ginoo. Kung sige mo sa yawa, sige. Ayaw na mo palimba. Kung siya plano sa yawa, dapat kaya ba ninyo na? Buot babagan ang panalangin sa Ginoo. Kung sa iyo nagyapak siyawa, ang alagad sa Ginoo. Iyang gipalubo. Ang pinaagi sa gaong sa Ginoo, ano na tayo kadaugan.